Pre, Oy pre, pagpalit sa radyo dito sa lungsod pre. wali kay radyo dire pre. Wala lagi pre, aron malingaw ta ning kuan ba, basakan kanunay atong gikuan dire, aron malingaw ta kay maabrit ang mga drama ba. Sige. Pila ka ng radyo dito. O na kwarta pre, pagpalit lang dito. Gusto mo solo? O pangutana lang dito. Sige, ako bahala ni pre. Salamat pre. Okay, ito sa pre. Oh, radyo mo mga radyo. Radyo mo na radyo. Gitar mo dra. Radyo mo na radyo. Gitar mo dra. Oy, hindi ka dula. Sir, ma'am, palit mo radyo ma'am. Sir. Alexa, lahos lahat to nan, basi na yung palit ito. May kwarta ba? Oh, radyo mo na radyo. Radyo mo na radyo. O palit mo gitar. Radyo mo na radyo. O gitar mo dra. Gigi. Radyo din ako Palit ka, pre. Ligya. Okay, sugo ko kung paring rani ani. Ya, ligon ba na imong radyo? Likon kani pre. Garantisado ka na? Likon kani pre. Nagpila man ang radyo ha? Tag 50 ra ni. Ligon man ka na. Likon ba ni pre? Mas una pa ka mauguban ni pre. Huma? Nagsiminta mo ka na? 50 ra ni. Hindi ako nagsiminta o. Ligon ba ka na? Wonder ka na? Anda. Okay pa kining radyo ka. Wonder ba ka na? Di aneh ko be. Testingan ako nun. Patingo be. Di akong iyon be. Gikan sa RMN Production Center. Aniya kining tulumanon nga naguluhan. Buhi na kay Patyon Tika. Anda gid ay. Dili nimo buhian. Makihap ko tamas katulo ha. Uy. Uno. Dos. So, jigo ka. Ay ko unya. Basta ako mamatay og unang bro. Sa tunduro ng radyo nga. Dahil magpatyon mata. Di yun na ako patay. Pre, mayo kay naka. Asa mang radyo nga akong gisugo nimo? Ay ito akong giun nagpatay kay ako may pusilo niya. Asa man radyo nga pusilon magana nga. Bis kay maminaw tag drama. Ambo to radyo kay ako may no pusilo di. Giun na lang ako. To ano to eh. Mao Patay na. ba? Hi guys. Guys, salamat kayo sa inyong walang sawang pagsuporta sa amo labi na kay Idol Roland. Og sa mga tanang magpa-shoutout namo, dili mo namo maisa-isa gumikan sa inyong kalagahan og salamat kaayo ninyo. Thank you for watching guys. I love you. Muwa chup chup. Yeah!